Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi nga atong tanan, no? Kumusta? So karon day ato ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Marites Alvarez. Og shout out din yung tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsunod no. Pagsubaybay sa akong gipang upload no gikan sa mga sugilano no gikan sa aming drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. Anino sa kagahahan. Ila! Unsa? Mamalita ka dito? Uy, dili oy! Dili ha! Dili manghambog! Balik diri nak! Di na tayo lagi si ako, good. Balik dayon si ako, ha? Ay, kinig yung bataa ang katapian lang yun. Imo kong gitonto, Josh. Busa mo bawas ko. Gastuhon ko og maayo kining credit card nga imong gihatag nako. Kung iko man ako nimong gigamit, Josh, pues, gamiton ko usab ang imong kwarta. Patas na ta. Oh. Pero, ang paglimpo na ako ni Dave, bisan ka no sa dili kini mahimong patas alang kaniya. Ngayon na nadugay man tuod siya o gawas gikan sa kwarto. Abi ko pag nagkuha lang siya sa iyong irigalo na ako. Kada ka na ini mga bago niya sinina. Pulos kini mga mahalon. Ug may mga swimsuit usab. Uban ni iyang bago nga traveling bag. Dime. Dave? Oh, Anong ginagtabi mo ako bag? Ang pina! day. Ano man ka, oy? Kinagtano mo sa timog mga butang nga dili mo? Gihabuan ako aron nga malahi ang bulingon o mahipos ang wa pa magamit day. Pero pulos man din yung mga bago ang imong mga gamit. Hindi ka ani. Kuan. Sa akong kauban, gikan sa laing nasod ang iyang igsuon ug dili man kuno siya mosulob ug sama ana kay dili siya ganahan og mga sexy nga sinina. Mao nga ako na lang gidawat. Kada may makapalitaan ng tanan dili man. Mao ba? Salamat sa mong amiga kay gihatagan ka ana. Mga imported di ana no? Oo. Kita ka sa brand. Kapalit ka ko ana kun ako lang. Angayan ka ini. Tinuod? Oo. Isa nun sabay mong sulubon angayan gid ka nga tanawon ka. Salamat. Ipahimutan ko na nagdayon ang mga sinina nimo ha. Nga wa pa magamit din sa aparador. Ha? Nya ihanger lang nako kay makumot niya. Hindi ba ko makapuli ini kay mga mahalon kay ni? Tayo ba sa uy? Ha? Ano man? May isugo ka? Ay, wa uy. Lainan ni mo uy. Ano man? Hain naman. Ha? Mansa? Ingon si Inday kay may ihatag ka na akong regalo. Hain naman. Ay, udi ay. Barato ra ba ni? Nga naman di ay. Bisan unsa basta gikan mo. Special na Dave. Salamat. Nia. Wala na ako pusta. Napasasun sa plastic? May ka na. Panyo? Oh, panyo ra. Nga naman. Kay singtanon ka man kaayo. O gusto ko nga bisan ako uban nimo na ang panyo nga ipahid nimo sa imong singhot. Sama ra nga ako rin mipahid nimo sa imong singhot. Salamat pangga. Happy anniversary. Happy anniversary. Minot unta nga bisan sa atong kawadon
magpabilin ta nga maghinig og maay. Ug matinud-anon sa usa-usa. Ga, I love you. ay... Unsa to? Hala! Pilin? Asa man to? Unsa imong... Oh, Ang akong... Simpon, mama. Imong gikuha ka ng akong cellphone gikan sa kong bag. Nahuyok man. Ambi na, Mama. sa sunod, dili ka manghilabot og dili imo ha? Nakasabot ka? ga. Oh, mama. Ga. Ano nagsingkahin ng bata? Hilabtanon man good. Manghilabot man sa atong bag. Pirmi man lang yung gibuhat diha. Di ba? Mangukay man na siya sa imong bag inikabot nimo gyud. Tanaw niya kung ba kay da nga gasa. Pero dili na maayo, Dave. Amy. Sige na, pagsuri ni Mama. Sorry, mama. Ay, sige na. Wala ko masuko. Pero dili na mausab ha. Dili manghilabot sa akong mga butang. Paghuwat nga hatagan ka, ug dili kay mangukay ka sa akong bag, kasabot? Oh, mama. Dili man ni mauang imong cellphone, di ba? Pinatag sa imong kauban sa trabaho ug amiga? Oh, Mihatag siya nimo ano, yun ang nakaklase nga cellphone? Malon? Bilyonarya lang imong kauban? shit. Kinsay nanawag? Ang akong amiga. Ang naghatag ng mong cellphone? Oo. Ay, pasagdi. Ano di mo tubagon? Tingali importante ka ng tuyo anak niya. Ganit lang. Hello, Bayot. Unsa man? May palayo siya sa pagtubag siyang kauban. Muling angin ni mo. Paungan ka sa tawaga. Human ko ni mo labi lang dito sa Kawas Resort. Karon manawag ka. Dili may mo mapadayon ang ato connection Kawas sa opisina, Josh. Kung noon sa may nahitabo na to, ilubong ko na ka to sa kalimot. Usa lang ka to kasayop nga dili na mahimong mausap pa. Mahal ko ni Dave. Ug mahal usab na ako si Dave. Dili mahimong magpakasa ko uban nimo. Pero kining credit card nga imong gihatag nako. Kay gipamugos mo man kini. Gamiton og pahimuslan ko kini. Karon lang adlaw. Sure ka? Mga tutag syudad? O lagi. Bisaad na ko ni Elaine nga manlaag ta karon dito. Pero kalayo na tuglaagan. O Ayaw ka pala ka. Nagkadawat ko og bonus kagahapon. Wapay labot sa premyo nga ako nadawat sa among team building. Wa kay bisan piso nga gastuhon karon ka. Ako'y bahala sa tanan. maawaw ko nimo eh. Unsa? Yan na mauwa man kuno kanako. Kay ikaw may mo gasto. Unya sa syudad pagita mong laag. Gasto kay dito baya. Mahal mga pagkaon dito. Ako na lagi bahala. Dili ba, anak, Elaine? Magpalitas imong ganahan karon, di ba? Oh, mama. Unsa ganito? TV. Ha? Kinaging bata ah. Kamahal anak. TV yun? Palit ka ni si mama. Ingon man si ikaw mamagani no bay tanom. Oh, Daawa, palit lagi tatay. Unsa na patang oras maabot sa syudad anak? Duha para ba ka oras ang biyahe gikan din eh. sayo pa man, sab. Maabot ta dito, mga udto. Igusap nga man ni udto ta dito. Sa dili pa ta mag-shopping. Magabian na tas papauli. Mangitas nanay nato. Mamanggani, nga wa na to dad si Tiyo, di ba? Aron nga may makasulti ni nanay kung hain ta. Og ay kapala ka. Kaysa sunod, dadaw na to si Tiyo og si nanay sa atong laag sa syudad. Aron malipay sab ang mga tiguang. Ma! Hala, kisi ikaw sa ko, mama. Kay happy man si Papa. Namawi lang ko sa akong pagkuwang ga. Huwag kay pagkuwang. Ako ang may pagkuwang. Kaya dili ko makahatag nimo sa tanan. Pero kibuhati mo ang tanan alang nako. Og sobra na kayo ka na. Ka,
Og hinaot pa unta nga kung moabot man ang higayon nga makasaha ko nimo ka. Huh? Hinaot pa unta nga mapasaylo paghihapon ko nimo. Ha? Kasi, nga, lain na ko na kasulti ako. Ano di? May saday ka nga nabuhat na ako. Amy? Ha? Ga, Sulti ko na ko tinuod. kung ano naman, makadawat ka pa ba nako? Ha? Kung usa ni mga adlaw, imong masayran nga nakasaha ko nimo. Mapasaylo pa ba ko nimo? Ga, Oh, Dave. bisan nun sa kadako. Kung mangayo kag pasaylo, andam ko sa papasaylo ni mo, Amy. Bisan manlaki ko. Usa? Di mo ka na mahimo. Ngano nagasulti ka? Kaya kung manlaki ka, dili ka musulti. Imo ra nang ihilom. O di na nimo buhaton ako. Di ba kay mahal ko nimo o ang atong anak? Dili ka makatugot na mawa mi nimo, di ba? Oo. Husto ka? Naibaw ko. Tatay, awan na nabas. Sakay na si kita. Oh, ato parahon, aron nga makasakay na ta. Basin pa. Yay! Sakay na si ako sa bus. Yaag na si ako sa syudad. Yay! Salamat ni Mama, makalaag na ta. Yay! Pagdalit mo. Sakay na ta. Oh, una mo dire, Daylin. Ga. Sige. Ay, yay! Sakay na si ako, bus. Ato na si ako. Yay! Hoy, Ay, tatay. mauwaw ta sa mga pasahero. Naignoy yung taong atong anak. Kaluoy. Alinak, sabak ni tatay. Awa, tatay. Awa, tatay. Oo. Wow! So, ang kamot ha, dili igaw sa sakyanan ha. Sige ka, mahabilin kita. Ano mabiyin man. Kay may sa ikasugat natong sakyanan. O na nga maputol. Busa dili gid gawas-gawas ang ug ang kamot. Kung musakay ha. Istorya lang, tabi-tabi lang. Way gawasay sa kamot ug oo. Kaluoy sa kong bana o kanak. Oh, tanaw nindot kayo. Wala sila masahid kung tindigan ang kwarta nga ako ikasto karon para Oh. nila. Puta eh. Pasayloan ko ninyo, Dave. Oh, nanawag na sang siya. Ga. Imo ro cellphone? Oh. Oh. Imo lagi nang silent. Wa nimo tubaga. Ang imo gapon tong kauban? Oo. Samo kayong bayuta, eh. Sige pamugos nga makiglaag ugma. Mananghid ko no ko nimo. Akong gibalibaran, uy, kay pila na ba ko kaadlaw nga wa makauli sa bahay. Mao nga, bahala ni bayutan ni, uy. Sige pangangin sa ihang rampa. Ikaw tingali ang pinakasuod niya sa inyong gitrabahoan. Oo, ako. O na nga, ikaw sa danyang agnihon sa pagpanglaag. Gani, samo kayo, uy. Kus nito kung ginimbugan ni bayuta ugma ba? Tatay, yung tatay, oh. Yung tatay, oh. Yok. Lok na. Yok ka karon. Katuog na bi, samtang layo pata sa syudad. Ano sige tabi diha. Dire. Kinikим bata oh. Kung wa madul sa syudad, dili matuog. Sa terminal na ako sa Pukaon. Oh. Nagkatuog mo sa din si Amy. Bisan kapoy kay siya gikan sa biyahe din eh. Pero mas gipili paghapon niya nga ila gamis inday. Salamat ka. Oh. Nahinanok kit siya. Wa siya makabantay nga nagsigiog.
Vibrate ang iyang cellphone. Nga iyang gikuptan. Kamalo na yung cellphone na eh. Lagi panghatag lang. Lahigit kong kwartahan. Oh. Diyos dahil ang pangan sa ihigala nga bayat. Huwag kauban sa trabaho. Kaya mo ni naka-register. Da. Gitubag na natanan ni mo aron nga mahunong na sa pagpangulit. Ayun na. Kaslaway, uy. Hain na ba ta? Doon na ta sa terminal sa syudad. Dili na traffic, kaya dali raman tayo abot. Sabayan noon. Makalaglaag itag maayo ini. Huwag yun gyapon niya tubagang akong tawag. Buset! Palugit yun bayhana da. Huwag mo lang mahadlok na may mong taktakon ko siya siyang trabaho. Ug bawian ako sa tanan. Unsa ka kung buhaton ko ka na. Ug sugdan ako sa gihatag ko niyang credit card ang pagbawi. Tawagan ako ang bangko. Aron i-block kini. Ilin, anak, mata na. Ni anata, abot na ta. Ina. Sige, kung di pa ka mo mata, biyaan ka namang tatay mo din sa bus. Na, saka dyo kagbalik pa ulis ato ron. Katultol man ka. Dili ko. No. Mata na lagi. Dali na. Mata na ba? Ang kukos tatay. Ay, di magpakugos si tatay. Uy, kay bugat na ka. Kapoy na kikang kuguson. Ug dili malingaw si tatay kung magpakugos ka, sige. Mong ali na. Manaog na tanang iyong bus. Ay, dili ka. Ang tanatatay. Itaroy mga on. Sa katong ganahan nga kanan, ha? Katong ganyan fried chicken, tay. Nga na ay fry. Oo, katong. Sige. Ito na si ikaw, tatay. Ato na kita. Lagi. Lagi. Tatawa lagi ni bata, oh. Katok sa utok ito si Sosette. Masweld pag una-una na ko. Umad ko mag-shower. Ibiyaan na ko sa hotel room. Gusto na ko na siyang magkabaw sa kong pagbiya niya. O pag unusuktan, mahitabo nga siya gibiya ang lalaki. O na-insulto siya sa kong gibuhat. O nga mibaws. Stupid. Asip ako ang malkansi. Tawagan akong balik ng numero ni Emmy. Di tigil ka hunungan. Hangtod na tapagon ko ni mo. Huwag ko matagpaw ni mo, Emmy. Busa dili mahimong likayan ako ni mo. Oh, shit. Gi-off niya ang iyang cellphone. Shit. Gi-challenge ko na yun ipayana na. Tininuod naman tingali itong iyang pagpanduod ka ganina. Oh, well. Kinsa basay, dili masuko. Kung masayad nga may lain kong gikaubang babae. Samtang nag-uban sab kaming duha. Shit! Kinahanglan ko siyang ama-aman. Mulahos ko sa mall. Magpalit ko irigalo alang niya. Usa kabutang nga lisod kayong paliparan. Bisan nasuko ka pa. Anti-credit card. Bitaw, no? Wapatod na ako matawag yung bangko. Should I cancel it or not? Uy, Oh, hala kang bataa ka, ha? Murag dili bata imong anak gao. Kusog kay nakapanug-ab. busog ka? Excuse me. Busog? Busog ayo. Ang bahay pa din si Mama sa ako toy dito sa Jollibee. Thank you, Mama. Thank you, anak. Uli na ta, ha? Nag-thank you naman ka. Ay, dili pa. Bahay pa talaga. Ningon ka. Okay, sige. Ato na ta dito, oh.
Muon na ta dito. Kaya may palit ng pasab ko para ni tatay nimo. Ha? Uy, ayaw na eh. Inyo lang. Wala ko'y labot. Dili mahimo nga kami rang duha ang magpalit-palit og among butang. Kinahanglan nga palitan tasab ka. Dali na. Ga, ayaw na lagi. Mahurot ang kwarta nimo. Kamala ng relo, ha? Dili lagi. Salit na ako. Mahal ka na. Mas mahal ta ka. Ako, Mama. Mahal sab na mo si Inday. Hey! Okay. Bayaran ko na ning napilian akong singsing o kining relo ga, ha? Diya lang sa mo. Mahalon nga relo ala ni Dave. Og usa ka mahalon nga singsing. Kini. Maklaro na nako kung tinuod ba ang imong giingon, Josh. Nga mas dako ba og sud kini maong credit card nga imong gihatag kaysa usa ka tuig nako ka sweldo. 25,000 nga relo. Mao ka na ang pinakabarato nila din hini maong shop. Ug usa ka 30,000 na singsing. Makita ta karon kung tinuod pa. Is this all, ma'am? Yes. Okay, ma'am. Credit or cash? Credit. Okay. Wait lang ka dito, ma'am, ha? Okay. Are you sure nga masud ang imong credit card? Josh. Say. Kaya ganina pa ako nagsigyo panawag sa imong cellphone. Pero wag kagid matubag. Only to find out you here. Nag-purchase ni Anang relo nga panlalaki. O gusto ka singsing. Api ko bag dili ka gusto mo dawat ana. Josh, please, ni ata sa mall. Okay. Asa ka gusto mag-settle din? Paabot ako niya ng restaurant sa Atbang. Why? May mong magpaabot lang ko din sometime magbayad ka. Oh no. I-decline ka ng maong credit card. Mas mayong na ako, di ba? Aron may makatapal sa imong gikuha. Josh. Fine. May atraso pa ko nimo. And so, pabuton talang ka dito. Don't take long. Ang credit card. Use it. Gitanaw ko lang ang imong reaksyon sa imong nang konsultihan ti ka nga wa ka na isud. Josh. Gamay na kayo ng imong gi-purchase. Wa ka na magkuha og katunga sa sud niya ng maong credit card. Nakita ka ko niya. Uban nila ni Dave o Gilhin. Ma'am? Imong card? Niya. Thank you, ma'am. May nalagani kung ipalingkodan ako sila dito Lupita. Ug may nakapasalipod nga laing istante. Oh, shit. Dave. Niya, dawata. Oh, salamat ini ka. Mahala ini, oy. Lain na isulubin ni, oy. Tuyo ko ka na aron nga may maprinda ta kung magkinalang ta og kwarta. Pang emergency ba? Daan pagi ko. Atong na toys, Mama. Og TV sad. Og dress sad. Anak, Dave. Sorry pero dili na ko makauban pa ninyo karon. Ano siya? Nga naman. Gitawagan ko sa opisina. Gikinahanglan nga mo report ko sa akong boss karon kay may emergency ko na siyang meeting o gikinahanglan na ako. Nahibaw ka na. Ako ang mo take note sa isip iyang sekretary, dili ba? Dili ba dahil madaghang nyo? Karoon lang tatamang kauban naman sa pila ka adlaw. Dave. Sige. Nagkasabot ko. Trabaho man ani mo. O dili mahimong hubabag ko. Dawata kini. Ganda lang. Kung gusto ka, panoorin mo ni Inday din sa mall. 5,000 na. Malingaw na mo ni Ana.
Ako na bahala sa TVs o sa gusto ni Inday. Ako na magpalit unya. Ha? Sige. Bye-bye. Ato na ko. Bye-bye. Mama! Mama, uban ko, mama! Ang... Mama! May talikod na siya nga wa man lang mo kiss. Talimot mas mama ni mo. Asa man, mama, tatay? Basta mama na. Ala siya, Tuta siya, Ala na, tatay. Basta mama. May trabaho mas si mama. O nga kita nalay mag-uban, ha? Manguli na lang ka ta. Kaya wa may lingaw. Wala mas mama ni mo. Uban na to. Ay! Sige na. Ay! Asa pa pandeta? Sa ako, sa mama. Di Di lagi. Sige na, tatay. Natingali di ang iyang boss. Ay! Di tingali sila makita o baka mag-meeting uban sa kliyente siyang amo. Tatay. Alina. Oh, anak. Dali. Lin, ay lang kong guyura. Dali na, tay. Magkasata din niya, ay lang kong guyura. Na, may biling kita gawa tayo ikabayad. Nak, puyo na. Apa si ako? Oh, kinoo ko. Midagan ang bata pa ingon dito napita. Boy, si ako, tatay. Uban ako si mama. Di kami mahimo. Uban ko. Shhh, saan na paghilak? Kay mauwa ka. Mauwa ka. Mama. Bakit ka niya? Big na bayan ka niya. Sige ka mahilak. Hilom na lagi. Mama. Sige ka. Ato ako ni mama. Sige ka, paminaw. Di na tamang laag. Mama. Di na tamang balik sa syudad. Mama. Gusto ka? Mama. Ganahan si Elin mag-ice cream? Ice cream? Ato man. Tanawa ra. Huwag malagkalit o hilak. Ice cream. Tana. Mangita tagbaligya nga ice cream. Kaluis ako anak. Mihilag siya. Butot na siya mo apas. Tingalin ako. Manalaga ni kanagkuptan siya ni Dave. Josh. You're physically present, but mentally absent. So, o sa pailain mo gipili, gawas nitong singsing o grilo. Paman ko makabiya. Matuli mo nga may laing kapang tanaw. What is it? Uwa na. Igo na napamatud-an ako nga tinod ang imong gisulti. Nga dako ang credit lines akong credit card imong gihatag nako. So, nagtuo kang nagbinuang lago. Lisod ka na tuhuan. Human sa imong gibuhat ako dito sa resort. Why? What did I do? Magbinuangay pa bata din Josh. Okay. Nabati ni mong gisulti ni itong bayhana, di ba? Nagkaila lang ni. Pinagi sa duwa dito sa party. Og imara kong gilabyan dito sa kalsada. Wa man lang ka musunod na ko. O baka muminor man lang. O baka bisan militlik man lang sa bintana. Yan may katawa ka. Mao din ang imong gikalagutan. Ayaw ko katawa ito. Look, I don't like explaining myself. Pero, nagdali ko itong higayuna. Nanawag ang manager sa usan ako ka giparag-iyang planta. Nga nasunog kini. Sa? Nasunugan ka? Mm-hmm. Oh, sorry. Man lang ako maunawa na nga. Sorry. It's okay. Nahumana. And it was a false alarm. Wag yun kini makadako. Dali ra nilang napaong ang kayo. O wa makahimo og dakong kadaot. And so, I need to fire out the manager. Unsa? Nga naman. Kitarantado siya.
Nanawag na yun sinako, aron balitaan ko. Dili pa angay lang ang iyang gibuhat aron masayod ka? No. Fix the problem first. O kung dili na kaya, call me. Then, akong nasayran nga may pubya day siya sa kayo. Unsa? Ang kaluoy good. Og imong taktakon? Why not? Wa kay kaluoy niya? Kung ang negosyo, ipaagi lang nimo sa kaluoy, wa kini kapainan. You can't mix business with charity. Business is business. And charity? Well, I don't make one. Kay kung kaluyan mo kanunay ang usa ka tawo, gihimo nimo siyang tapulan. He will eventually depend on you, rely on you, on your help. Dili ko gusto ni Ana. Instead, I want to help you by pushing you to your limit. Give me your hand. Nga no? Just give it to me. Niya, Nasayod ka ba? Kung nga nung ni ako din hikaron, ning maong mall? wa. Mhm. Nga nung kihupo ni mong ako, Singsing. Imo bang bawiun ka ng pinalit ako kaganina? Pinaagi si mong credit card? No. Kun mao, nga nung kihupo mo ka na. Tungod ini. Singsing. Kadako sa iyang bato. It's diamond. Unsa? Diamond? Uh-huh. O, tempa. Nga nung iba ning gisalob na ako. Isn't it obvious? I am proposing to you, Amy. George, buti magpasabot ka. Nga imo ko pagkaslan? What? Babe, I'm not that in a hurry. Are you? Kuan, nag-propose man ka. Abi na ko. Yes, I am proposing. But I am proposing a partnership og dili kasal. You see relief. Gikulbaan ka sa akong proposal. Don't. Kaya kung dili ka pa andam, kay bag-o pa nga itong relasyon. So am I. And beside, babes, George, iguptan ni maghugot ang akong kamot. I don't believe in marriage. Mas may nungdanon alang nako. Nga ikasinabot nako ang akong ikauban. Magkasinabot na. Dili na may nungdanon ang kasal. Because it's useless. Kung wa ang pagsinabtanay, dili ba? That's the ideal. I'm hungry. Let's eat. Asa ka? I said I'm hungry. Oo. Then ginapo. Kay dili ta din mga on. Ha? Asa? Sa hotel. Ha? Ay, salamat. Nauli na gintawon ko. Huwag mo din karon silang tanan. Kito ako nun sa syudad. Nanuroy, matod pang manoy. Initon ko na lang daan ng mga sudan nga kung dagikan sa amang gipamistahan. Naroon di madaot. Kanina para ba ni? Sa kaurasa to sila mabalik. Hapon naman. Ay, ilahi-ilahi lang na ako ng mga sudan. Sugar na akong pag-init aron makapahuway ko. Kakapoy, yun taon na. Ikapoy ko maayo. Ubay-ubay man sa nga hugasan, kay ubay-ubay man sa silang mga bisita.
Gusto na. Ganina pa kita din yung mga duanan. Una, saan ang orasa ko? Nagdabal na akong usap kasabad din eh. Sino, mauli na ta. Ay, tuwa pa man si ako. Sunod na sab. Balik pa sa din niya, tatay. Oo, puhon. Promise. O gani. Yay! Ay, hina lang. Ayoko guyura. Tanawa o. Nabali naman hinaw niya eh. Imbis nga, ako ang tayo muguyod ni mo. Ako naman na naguyod ni nun. Asam ta pa ingon? Kakon, kay gutom naman si ako. Maon na. Nagsige magduwa. Sige, dali. Mga na ta aron inig kahuman, mamauli na ta. Asa ta mukaon? Dito ka to crispy chicken, o fries, o spaghetti. No, mambala makakaon ganina ana. Kanahan pa man si ako. Nala, sige. Tana. Hindi ka narabang tao dito eh. Naglinya. Sige. Pero sige na lang. Tatay, gutom na si ako. Naglinya pa man ta. Yung bitaw ko ni mga di na lang ta din eh, kay taas kang linya. Akay. Noon siya ka? Tunog di ilalaki. Ay, Sabi. akay, sakit. Uyo eh. Hindi. Wala sakit. Gitayhop na ni tatay. Guyop na tatay. Kamay na lang ang takit. Dito na lang ka, Sige na. Lingkod daan na ng may bakante nga mga lamisa. Kana. Bakante mo na diha. Okay. Aron may kalingkuran taon yan. Ha? Sige, Okay. na. Ay, salamat taon. Ako na mo sunod sa linya. May I take your order, sir? Duha lang anak, miss. Kanang naay fries o drinks nga, kanang naay chicken. Okay, sir. 2 orders of combo meal. That would be 304, sir. Kadit lang, miss, ha? Hoy, naman itong kumpita ka. Wala naman diri sa kong bulsa sa luyo. Diti ko naman itong gibutang sa kong bulsa sa luyo. Pero wala naman din eh. Nakuutan ko. Miss, sorry. Palihog na lang ko cancel. Nawa nga kumpita ka. Sorry kayo. Hindi pa naman itong kaganina. Sa nagpaingon pa mi din eh. Hindi kananan. Pero ko taon. Saan man ako iniron? Ay, naana, tatay, ha? Wala ki kadapot. Dali na. Manggawas na gikan din eh. Ha? Kanga naman, tatay. Nawa ang pitaka ni tatay. Walay kabayad para sa pagkaon. Tay kabayad. Manggawas na ta din eh. Tatay, gutom man si ako. Inom na lang o tubig ha. Niaw. May sure pa kining mineral water nga akong gipalit kag kanina. Inom na una ini. Gusto. Katong lalaki kag kanina nga nagsigi og dikit ako. Samtang naglinya. O tingali ka to ang ikuod sa kumpitaka. Saan man ako ini ron? Nakatawag na si Josh. Nauli na baka karon sila si Dave ug si Eileen gikan nga nanuroy. Nalingaw ka ang akong anak. Nga sila na lang duwa ni Dave. Unsaon ko man ini karon sa pagpauli. Dili mo sugod si Josh nga mubiya ko. Mulakaw na lang ako samtang nahinanog pa siya. Gusto, bahala na. Muhay na ko sa pagbangon. Huwag mag-ilis kong dali-dali aron dili ko niya maabtan. Hinayon ako sa pagkuha ang iyang bukton nga biga ko sa akong hawak. Shit. Biya ko siya. God, dili na mo ta siya makamata.
siya makabantay. Pamuniton ko na ang ako mga sinina nga nagkatag sa sahog. Bisan asa na naabot ang akong gisulob. Nga bisan asa na lang sa gilapay siyang paghupo na ako. Ay, napapaingon ang akong bra. Tora sa gilid sa couch. Kawal, yun na George sa kama. Lahir kay silang duha ni Dave. Oh, Dave. Masilo ako ka. Wala ko tuyo ang makasako ni mo. Pasilo ako. Naman ako gilis. Bahala na. Mugawas ako gikan din eh. Ang ako bag. Tira. Bahala nagmasuko ka na ako, Josh. Ug mata na nagkatubagon sa ibang mga pangutana. Ang susunod? Di ba usa ka way pamatasan o biya lang ka? Sa imong gikauban sa usa ka lawa? Nga di lang mananghit. Sorry, pero gabi na, Josh. Kinahanglan ako mo pauli. Maglisod na unya ako sa pagsakay paingon sa amo. And so? Josh, may pamilya ko nga nagpaabot na ako. Close the door. Josh! Let's talk. Di ba may mong ugma na ta magsulti? I said close the door. Ugma na lang ta magsulti. No. Come. Josh, nagpaabot na ako karon sila si nanay. Please close the door, babe. Josh. Now. Come. Come here. Unsa pa ba itong panasultihan, ha? Unsa ka na ka mahinungdanon nga dili man jud ko mahimong mupauli ug ugba na lang nato na istoryahan. Hey. Nasuko ka ba? Pipila ka adlaw nga wa ko ikauban ang akong pamilya, Josh. Ug unya karon gipug nga nasab ko nimo. Josh, kimingaw na kay ko sa kong pag-umangkon. Kami nga unon yun nimo. Gikinahanglan mo na nga maganad-anad. Nga dili sila ikauban. Kay sugod ka ron. Dili ka na mo pauli pangadto nila. You will be staying with me. Unsa? Josh! Asa ka gusto mo puyo? May pa nag-iya kong mga kondominium. Makapili ka sa location nga imong gusto. Josh! And one more thing. Dili ka mo report sa office og mga adlaw. Ha? Ngano? Kay magpalita og imong sakyanan. Unsa? Ug sunda ang uban pang sumpay ding sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Andino sa kagahaha. Kapalihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpamina.